baktas ta mga idol, baktas. Mga kaidol oh. Oh. Namang area mga kaidol oh. Lawak kay mga kaidol. Irita. Baktas ta pasubida na putag bukid. Pabukid na puta ron kay trabaho na puta. Init kayo, init. Oh. Sagingan. Yung magtaso na to layo kay ni. Tinainita. Mo ni kinabuhig pobre mga kaidol. Oh, init kayo. Oh. Oh, di ba? Patag kay ninyo taad rin mga kadol. Pero oh, dito matagikan. Oh. Na dito tagikan. Dirita. Mao ni mong bukid dire. Baktaso nimo. Ah, sakto gyud pod. Tama-tama gyud maluya kay nag-abot sa unahan. Pero laban gyapon ta ka pobre man ta. Ah, nara. Kini nga atong papaningabuhi. Ato lang ilingaw-lingaw ni kay may stress ka ni wala gyud. Oh, diri may mananggi mga kaidol oh. Ya, mananggi ta diya. Tara kumpares oh. Oh. Nanggi na. Oh, na dre oh. Kagtanom ni mga kaidol oh. Saging lakatan na siya. Na lakatan pa oh. Kini kardaba ni. Oh, kardaba dagko ng kardaba mga kaidol oh. Dali aray, ruyag. Ta. Oh, dagko ng lakatan oh. Oh, maoro to mga kaidol. Nagkakit salamat sa inyong suporta adlaw-adlaw sa kuha mga kaidol. God bless sa inyong tanan. Bye bye.